Marag. Hi! May buntag! Asa naman yung taon mo? Busy na ba ang tanan? Malagot ang internet diri oy. No? Hi! Wala pa kuan. Ay, naanatay lima. Maayong buntag sa tanan. Ayan, kung na mga pita. Biglayin mo kadali. Hi, Francis na tarte. Wala pa ko i-upload video. Dagang ko video pero wala pa kuan. Hi, Jaika Aliman, Pasay. Mga pe. Hi, Ann Amil. Hi, Franny. Si pangalan mo? Jean Eugene Audrey. Hi, Inday. Hi po, ma'am. Hi, Ma'am Jean. Hi, Joanna. Hi, from Kibawe. Anong dapat ang Kibawe? Hi, Ann Amiel. Maayong butag sila. Tevi. Happy New Year di ay sa tanan. Happy New Year sa tanan. Tama di ay. Salamat kayo sa pagsuporta ninyo hanggang karon sa kung ano. So, wala pa kayo mga video karon kay marag gubot pa inyong ang utok sa inyong iyaan. Kasabot sa kong kinabuhi. Hi, di ka dumampin. Hayaan pa shoutout from Ginoo. Isa pagbasa Hinuog. Hinuog. Hi. Good morning, iyaan. Watching from Carlos City, Negros Occidental. Maayong kag auntie kay Leah Vergara. Gimingan ako ni Ma'am Lo o ni Mikyat. Hi, Irene Dilona. May buntag sa tanan. Dilian, Jane, may buntag. Huwag ka kang balay ay naglilibuhan sa kong unahon. Di kami sa surplus, tagan 50. Ay, dili 50 ay mga 35 ata ni. Anet, maayong buntag diha from Singapore. May bukag madam, shout out from Misamis Occidental City. Ay, tama di ay. Wala pa may ana si tama dai sa mo ading sa mo ang pa concert for ako na wala may later no. So pwede sure kami mag-liter no kay magbuot og liter kay murag ginawa ko. Murag nakabangon na siguro Usamis Occidental. Mapamay ka concert for akos. Alche may buntag si Muha Jinilim may buntag Happy New Year. Griselda Happy New Year. Wala jimik ang konektado sa mayor's office. Wala gayud nang nabisabot mi na RK wala jud ay. Grabe po makakapiyaan ay nani jud ko makakape. Kate Ann tuba na yan. Ngayon ko palabig ganay inom buko. Pa siya tatayaan. Hay laay may itudlo ron panahon na. Ay si Panudlo. Kay kuan na bawala si Panudlo. Sige na na. Kuan ka nang sanay. Patay na kong joke ay di na kuan. Nganong naghilak man kay anong ko naghilak. Naghilak man ko. Hello, good morning kay Janet. Kapahapon sa mga kande viewers, oy. Jason Garcia, nagbuntag sa imuha. Si Gwen. Kung tanong na makatabang sa mua na kuan Ginoo ko, apilida mo na nakuha na mo ang concert ko ako sa itong bangs bill. Saan naman yun? Ayaw kasabot ang kinabuhi. Ako ang kaspa no kay nagka-grabe. Happy New Year ya pa shoutout ko from Samal. Lamig ko matug Samal ay galing. Wala niyo ko sakyan, dala ko sakyan ano, na kung stress ko no, matuyo ko kanang lagyo na dapit. Pero ako sakyanan. Naka-bike diri flat pa jud sa anak paglakaw-lakaw. Good morning iyaan sa naka-blooming dahapon, maski wa pay ligo. Of course, filter eh. Filter ta. Hiloyaan tong gwapa. Said.
Asa may, lamig yung matugkuhan ay lugar na ningaw, muni-muni. Dili ko kalihok ay kay gig ko. Karang mingo kaayo or bukid ba? No? Stress na kaayo ka api tatakawas na buhok hapit. Di mo kay ako pagka-stress na marag nasa 70%, ang 30% kay happy pa. Sige naman ka panlugod si mong liog yaan gani siguro panlugod kay kuan. Pag nagaligo, ay ako ang kuan ha kanang usay mga kuan ninyo kanang mga New Year resolution. Ako New Year resolution no kay kuan magaligo ra jud ko tig taga-adlaw. Kay mas para mo siguro na ang way no para ka makauyab to dapita di ari. Oh, Jesus Christ. Hala na apa na kayaan gani ara. Ba ko na ba ko bukara. Ba ko na upaw. Yung kanina ginahinay na ni siya maguna na siya kauyon sa kuang ang kinabuhi. Kasi ba, basta pag ako ikapi ang alubira, mga tanggal yun akong buhok. Napay ko ay akong kagida, nanaghan sila. Yan, basta siya akong comment kay John King, maayong buntag sa imuha, shout out na raiyaan, para sa Mati. Matog Mati, oy! Ganyan, gusto ko matog sama, kano po, matog Mati. Sus, kung nalang dyan kayo sa kinan. Na! Ano ka mo to sa lugar na minyo kayo, pero kanang, yan na po tao ka ng isa ka buok, pero ay, kaya mura na dyan ka na ganing, kung, ay pero kaya rin subaan ka minyo, kanang kung minyo kayo ka na ganing, kung maanak ka, nandito dyan ka matagpuan sa suko, ang animaho na na imong lawas. Yan, mura na ka sa kong, lihok, pati, mura na ka, dyan ako ang ate, o lihok, pati mistoryaan, mau ba? Mau ba, Rosemary? Maan, Giselle, may buntag. Ano? Asa may lami atuan, Jud? Ano ganin, dili kayo crowded. Kanya, kama, mintuba, ya suba-suba. Kita ta ninyo. Kisa may makauban ako. Ang laag ta. Gwapa ka siya yung babaeng Pilipina. Oy, hi Hazel. Thank you very much. You know that I love chicken nuggets. Ay, si panghigit. Higit yan. Unsa Shiril? Ako yung resolution, madam, kay makalaki yung tako. Parehata na Yumi. Gusto ko kuwan. Siyempre naman akong kuwan sabi, masudan yung tika iringa ko. Na, bakit kaon ha? Dili mo ko loner. Sobrang na jud ka loner iya. Di mo ko loner. Kaya ano pag dagawag kauban ko mura mo masupukit ko eh. Na may sakyan si Chito. Yaman to. Wala may kontak. Wala ko baro ara nga na sigmo pangita ni Chito. Tama na mo si pangitan Chito. Oy. Pabukid iyaan hamingo dito mo gani pasilong. No? Pabukid ta ba? Yan mulang hata mga kanang bukid ba niya ako ang dapit diri pero gusto ko kanang puro nagani ka na yung mga gangis, puro mga langgam na dili na langgam sige na kulok kini sige na kulok gusto ko na ana madunggan naayon na yung mga hubagyaan buto na may hubag nako pamo ko yung hubag nasa afam ang true love singon ni zombie. Masarap pagka-afam. Wala ko nag-enjoy na ng ganing date in Asia wala di ka po na kuan. Ko mahalin. One time nagkuan ko og kanang Tinder ba to? Or kanang blossom dating. Saan na siya ay? Ako ang gibutay ito akong picture na kato ganing gikuan ako sa Isweglo mo pictorial nagiban ko kay di daw pwede gamit og mga sa mga artista. Puro di artista dito ba? Artistang buang. Sa Mount Apo kay Hilom, Jason Garcia, Jesus Christ. Patigya sa kuan di oras katuon asa na? Jerwin Biola. Oh, I miss you yon. I miss you Jerwin. Pwede din mo Jerwin. Yab na ta.
May buntag kay Jeremy Morano. May buntag sa inyo. Hello, ay pa-shoutout ko si Muha kay Reveal Estirado. O, papiliw ko, no? Dagat or bukid? Bukid ko? Mas gana ko sa bukid. Pero kalagi mga hampas sa, mga sagpa sa balud. Alam niya, paminaw niya. Magkuanggi ka ganay ka na ganing magtintent. Alam niya, anak, Gino kong pangarap ba? Makasakyan na naligi ko, Or, balag may sakyan na, basta naligi ko play lagi, Bulakaw, di ko karon ay. Gani lang, nabilin sa akong kwarta, no? Maraguan na lang, Jud. 3-5. Bayad pa ko kuryente. Bayad pa ko pagbayaran. Wala, kaunon na. Mukha na taghangin ani. Musakas tong ulo. Asan dapit ang Bartolina? Dapit ang Bartolina, Jason. Si Jason ni Jason Garcia. Jason Garcia. Ano ba si Jason? Jason Garcia. Ano ito ba ni kuan? Iyaan, nagli sa Ormoc Leyte, Philippines, oy. Hoy, kumakainbita mo no, mura dyan mo, likod lang sa balay. Ginoo ko reste, may buntag sa imuha. Marikor, may buntag sa imuha. Dagat tayo iyaan, magbuhat sa init. Di ko pwede magbulad sa init, oy, kay magsakit akong ulo. Ay, arte. Kung magpaputi ko, no, syempre, gamit na itong Isway Glow. Grabe. Hagok kayo mapaputi, hagok kayo mapagwapa, pero magkuan ka na ganing mapahit kay sa kaadlaw. Mabalik ka sa dati, mura na po kag sigbin. Lagot, dali din hiyaan sa Bislig. Daghang bukid din ni. O daghang bukid diri Janis, pero gabi kalayo pa ng Bislig, oy. Iyaan, kamo na lang gud ni Chito. Gilig-gilig ka sa Emiya. Alay mo si kuan ka Chito. Ay, ako ni Ter, Jason ni Muhang sis. Wala di ka dito sila, ha? Asa di ka karon? Jason, asa di ka? Naka sa yung balay? O nakadira sa kuan nila? Nibalik na si Junmar po dira. Nag-uban na po mo? Kaso, please, naligin mo si kuan ka Chito. Ano mo si kuan ka Chito? Baka wala naman. Ko pag-move on na mo. Imong vlog kay tan-awon jud na ako pawas ka live di sa Japan. Ma'am, pasagpa ako Ma'am, salamat kayo ma'am, pero sagpa ako simulapad be. Sagpa ako, willing ko magpasagpaglapad. I'm so willingness. Ay mo tagiyan, shoutout ko sa Batch 99 sa Balingag. Ay, sorry, Balingga sa Misamis Occidental. Sorry. Sorry kaayo, princess. Jesus. Nindot imong kilay ay, yes, we. Okay, kuan. Sanay, Eyebrow Studio. Ala, salamat kayo, Ma'am Gracie, sa imuhang, pa kuan sa Senstar. May butagihan diha sa shoutout ko from Marin, California. Ay, salamat kayo sa imong Senstar. Makapalit si Cody Glocke. Jesus Corrales. Di ba, nakauli? Jason, nakauli na ba diha? Sa Mintal. Namo sa Mintal karon? O na, taron kasi kong live, Jason. Di na may kamupon, basta ka mo ni Chita, pamupon na mo ginuko. Wala mo. Stay di ako dili taga 2 days turn. Gamay na yung isbog so no. Gamay na yung isbog sa imuha jud or tuklod man o blockingan ka. Ano na. Kaya, I miss you, Jason. Red Cat, Matet, maayong buntag sa inyo. Kagwapa niya na shout out from Davao Occidental na siya. Salamat si mga. Ay, kung wala ko mag-filter na mo, yung kong yawag na. Lapad sa Tanduay. Lapad sa Tanduay. Oy, long neck. Musagpa man lang mo sa kong Tanduay. Long neck na nandiyon na ilapad. Nagtipid pa mo. Mga gari, yes.
Kami dito ba ni Jason ay? Hi, Tin! May apap, thank you sa imong pa stars. Hindi ko nga makita na akong stars dito nga, no? Hindi ako makita ang diyo mga pa stars. Oh. Thank you kaayo sa imong pa stars, madam. Iyaan, sa magmanagad ka, oo, mapriso ka. Mo ba? Mo ba, Tyron? Saan na siya? Hello, Florami. I'm Florami. Paki-shoutout ko sa akong dalaga, si Ayana, 4th year college. Sana or si Ayata Suya Rina Payot Saito. Sa naman? Siguro po si ma'am. Uy. Iyaan, lagi sa Cebu. Hoy, mula ang ko sa Cebu. Kung inyo ha yung kuan, accommodation, transportation, of course, ako mga, kung mangimbita mo, no, transportation, accommodation, og kuan, kanang, tawag na ka na ganing, sige tawag na ka na ganing allowance. Maski asa pa mo, likod pa mo sa san, adtuon yun ta mo. Willing kay kung maadto, no? Willing yun kaayo ko. I miss you, Tar. See you po, hon. Ba't lang, Jod? Jason! Ina na si Virgie B na ties na ako ang Facebook. You know ako, ikapan na siya kung pagbambok ang nila. Wajyo ka, kwarta. Nelda Rivera, pansin na po ng uban. Pansin mo ko, madam. Hi, Jezreel. May buta sa imuha. Salamat sa imuha. You make a lot of people happy. In good vibes. Keep it up. Iyaan. Hi, Karen. No, usay baka na gining iyaan ani wali yung problema ko. Iyo ko imbitahan masipag wala na mo sa earth. No, matujud ko basta transportation, accommodation ug allowance na wa jud na problema. Masipag magbike ko. Pero no kanana, daghan na pasalamat sa kuha na hala, thank you Ma'am Eleanor. Eleanor Kaburay. Asan niya? Kabunay from Charlotte, North California. Thank you sa 200 stars. Hello, ay mo kahilak mo pagkuanig ko ay kanang semento. Salamat kaayo ma'am. Yaan ipalatok imong mata. Angayan ka ipalatok. Say ipalatok. Lutoon? Madili, maing buntag sa imuha. Dahil mapasalamat sa kuanan, malingaw sila sa kuang video, kanang salamat kay makawala daw ko sa problema, ilabi na sa mga OFW. Salamat kaayo ay. Salamat, napasalamat ko na nilipay mo sa kuang pagbuang-buang din sa Facebook. Salamat yun ka. Ano din sa Angeles, pang pag-ayaan, nagkakapam diri, tindog lang dapin, tindog pud kaayo. Na, sayo, para sa uban no, sayo na kaayo mangita og kanang afam. Pero ako no, basta pag ilugwa na ako ang karang, akong dughan no, nagtabunan na ako at ngalo, di ko mahalin ay, ambot ka no. Di ko mahalin, promise. Kanang basta pag magananak sa kid. Wala gyud ay nakalagay mapag-offer na atuon kasapan na, hi, can I join you? Wala gyud. Nakato na laag bini mikyat. Ato mig Cebu, niya, ato mig kanang ko dahil afam ato pa mig Thailand. Kauban sa kong amigi ng mga plastic good. Shout out ko kay kuan. Kay Ma'am Debbie. Hi, I miss you og ni kuan ni Tin. Kuan, isa tawag na wala gyud. Wala gyud ay. Basta pa sa ako kanang gini paborito paikil sa kung tiyang niya padako na ko ang kuan akong bugdo na kung wala gyud. Wa gyud mag-offer wa. Masipang ni mura na ko ganing gipato sa si panginat sa mga apam dito wa gyud. Basig artista ka o si artista.
artista. Uy, Jesus. Mustang sama diyaan. Katawan ako sa nadagma ka. Uy, vlog pa mo. Bikay, makamingaw. Ano na. Yaan, shout out. Ay, Mikong. Out sa ko PM ako. Okay, bye, Jason. No? Bye, si Muha. Hapit na sinurigiyaan. Huh? Diyan na sa kung ano, si Bu. Agka mamanag ka ng mga apam diro. Sinabi, plitihin ko ninyo, be. Dugi-dugi na ba ko nakakuan ay, feeling na ko nung dinok kabalo mo, Kes. I love you being you for being real. By Sagol Effect ba? Thank you kayo, Ma'am Karen. Thank you kayo. Yan! Mupansin ka o di na kakauya, Bantod Santod. Bahala ka dira, Mira Franco. Di kong pansin si mo. Sabi po ka ni imong isumpan, di ko kauyab, uy. Yan, pinaskuhan ako, be. Naglisa, may tagbad sa kuryente. Yan, pinaskuhan. Sabi ang blackingan ni mo, anime, eh. Tay, basin, napo, chichito. Ay, di dyan ako basa. About kay Chito. Yung ko, ano mo, ka na move on. Move on na. Pwede ko move on ako yan. Move on na ko. Gani. No, sa sinulog ba? Kasa ba sinulog? Sa kamampod na tong apam kong kita Japon insured aron makakwarta sila. Ha? Sa mamrut? Ako ba niyo ka ba lang mubasa? Basta nimi ko kung mo kurinta nakahapit na mubugo ka no? O sa ako lang. Okay, Maylin Kalakat. Bamboa Kabahog. Ay, ako ba nang classmate si Kabahog? Ay, sa una. May buntag iyan. Shout out ko ning Lester Lloyd. Sila daw. Birthday niya karon iyaan. Salamat sa more blessings to come. Wala day day. Blessing to come and God bless you. Ayaan. Thank you kayo, Ma'am Maylin. Pinaskuhan iyaan. Mana Jen. Ha, kiligon ko ba sa nahimot ko sa blackingan magani no. Charot kaya yun. Ay Mark, may punta si mga bawal kasa sinulgiyaan kay giubo ka. Bawal din na. Ma'am Payo, thank you kayo sa imong star. Apple. Roxanne, naimbutan si Muhammad. No, namik yung magkuhan ay. Karasan ni sinulog. January 15, Sunday ang sinulog. Hala! January 15, na pwede pa ko na, pwede pa ko mapag-book na magpa-unbeat ticket. Di ko maulig kanang Davao. Antay, makato ko sa sinulog. Di ka mo nag-affirm. Di ko maulig. Kundi di ko ka, Jesus, bahala. Di ko na di ko kwarta. Basta, ate ka. Sapid, ang dila iyaan. Sapid. Hi, Ma'am Joby. Magnet ha, Hi, iyaan, parehas taan ni. Nali sapatos. Ha? Wala. Wala ko yung pabalik. Wala na magpabalik de? Kung papa di ay nag-live ko. Ako na itanggalan na. Tanggal ba yun? Tanggal. Ako lang. Kaya patong ang kuwan na. Ako lang. Kita na patong. Maganda patong. Karon? Pili na. Unya na lang. Napon. Oo. Tayo na gamay minasa, patong na to. Damo na. Oo. Pero pili na tanggal na siya. Oo. Balik ko dito sa market. Sabi na, balik ko na singin. Bilig singin na dato. Sige lang. Ako na lang. Trabaho. Kaya man ako mapag-isa, permi.
Hugot ra ko pa. Ah. Siya rin yung permente magbisita sa kuaw. Di ka mangumusta kung buhi pa ko. Nag-live gay ko sa Facebook, no? Kung papa, mura nagkalansay. Bye, daddy! Dapat nag-daddy ko si mo sa... Daddy ko, para mura tagkuan. Dato. Bye, dad! See you later. Later. Bye, and amping the street. Ado ba ka na ako? Shout out from Sarangani. Ay, okay, bawal ko sa sinulog kaya itong sa kubo, mawala pa niyo, no? Hindi na yung problema, buwan. Mag-live lang ako dali, bago ko, pag guman ako dali live, maligo, mag-kuan ka ng, mag-exercise ka dali, mag-motivate sa akong sarili na wala ko na mausay kong kinabuhi. Kami iyaan kay Wapa. Shoutout Wapa from Hokkaido, Japan. Felicidad, ma'am! Pasagpak kung kuan be, lapad. Ellen, iyaan, Happy New Year, shoutout ko. Ma'am Ellen, thank you sa mong 50 stars. Ay, Ma'am Jovic, thank you kayo sa imuhang kuan 200 stars. Oh, natingala si Papa iyaan. Gani, amutan niya mo kaya siya katingala. Hala, mas tiguwang pa sa imong papa. Mahala, mas tiguwang pa ka sa imong papa. Mao ba? Mao ba, libor? Siguro pa siyang, katiguwang sa kong amahan niya, imo ko ikumpara na tiguwang pa ko, balian, tingkag gusok. Char. Single pa kayaan, Brandon, malamang, single pa ko, kasi siguro pa ko andari, sa Facebook, siguro, ganang, padugdug dari na, unta, makauyab ko, yung single. Mag-uyab taron. Ha, Brandon? Hindi na ka? Yan, tagda sa rin taon kung aniga. Mark, Nico. Yan, tagda yung taon ko aniga. Gayin na ako pagsugo si Mulay. Buwadyo ko naman gitagad. O sa man, Mark, bata, baka Mark, mauyab ta, Mark. Wala mo yung masaya, magpasulod na. Wala mo kayo pakaon siya, ha? Dahil naman si Papa, walay tao diri, di na siya musulod. Yes, gwapa ko amahan. Labo na akong mama. Gwapa kong mama. Matingalay ko na, wala ka chipin si paring sa kuha. Kay murag, lagi mignaw. Ako may sula, lagi mignaw. Ya, gwapa mas papa, si mama Tisay. No, yan, nigawas po. Nakano niya, ako ra po itom sa maigsuon niya. Ako na itom sa maigsuon niya, ako pa siya nakamodel sa whitening products. No? Nga ako ka mama, kanang lali kong nang kanang wala ka chipin si kuan ni Eduardo or si Ruben. Murag kagid-angid lagi mi sa imong Paris pari ni Papa ma. Ano siya wala man buo ka magkakarang pure 100% organic makasing amahan. Ay, correct. Yan pansin ako bi kay Zaina Zez. Sabi na pud akong pagtagit iyaan bi kay Lina Lozano. Grabe pud ay mga piktis sa kalimutan. Kaya nga, nagimingan, diba? Kung ka na galing mga anak-anak, gimingan na dyan ko, no? Nga na, yung iyaan, mga sa mata. 4 years na, hindi mo ganahan. Shout out from Kida Pawan. Hi, Mabdi. Hi, maing buntag sa inyo, ha? No? Single pa kata. Jay, ha? Bakit yung, Jawa, kita sa kong mga kuan, Jay, sa mga post, Jay, na sigog, nasigog ka padugdungog din sa kalibutan. Nauyab ako. Andili ka followersing. Ma'am Aileen Espina, gusto mo pangitaan tika og apan diri. Ay, just kadaghan kinang istorya na pero wahatod ka wala pa mo nang hatag. Wala jud afam na ni message na, "Hi, are you there?" Oh, and her. Wala gyud. Iyaan, mangka, taloy-toy ka og ilong, ganahan ko sa imuhang dagway, taloy-toy pod, kanang anak pod. Ayaw ko, bata ba ko, nasa kasumbi. Labi na mag-uba.
Liwat mo kasi mga amahan. Ano? Liwat gamit sa mga amahan. Pero remember, feeling ako na yung mga chip-in diri na side sa akong mga kumpare ni Papa kay Dai Ugnaw sa may suon. Pero well, ako na yung gwapa sa may suon. Amor Zelda, di ko matagadiyaan bang unsa man. Madam, shout out from Cavite, Sweetheart. Gian. Iyaan taysa ko. Unsa taysa ko? Na sa unsa may hubog mo? Unsa may mga kuan mga message ay unsa na? Sa ili. Unsa daw? Honey May, wash out. Ayan, wash out Tibongko, Davao City. Yan ang pangatag YouTube. Sabihin na kung pwede pa lang yun na ma-bluetooth, no? I-bluetooth ko ni ba? Pero, bayad ni sa Gcash. Ibayad Gcash. Practice na sa, practice na sa lirap sa matay. May na lang, diri na nata. Isa sa kung di na ko malimtan, no, kanang pasulirap sa mata, nga naana. Pero ang mga halok o mga moves nakalimtan na jud nako. Sulira pa yo kung nalimtan in tawon. Ay mo tagiyahan, shout out from Cagayan de Oro kay Ana Farah. Nami silingan diri iyaan available 80 na edad. Sa man taon na ay? Sa 80 mura man ko caregiver ana. Okay, mahanyo ko 50. 40, 50 ay pa nang 80 oy kay Di naman tayo nakabalugan ng kuan. Mga bisog. Isyagit na kung pangalan niyan kay Wina Galvez Palis Burunga. Taasa ba ng pangalan? Madam Grazi. Shout out from CDO. Saan pagbasa? Shachi. Di mo nagdiya Aimee. Hi Aimee. No? Shachi Mousy Barts. Saan pagbasa sa pangalan? Wala kay angga, ma'am? From Agusan del Sur kay Pichilin Goyo Calderon. Disudo yung mga pangalan, oy. Yan, ganahay ko sa mong mga vlog. Shout out from Hong Kong. Hi, ma'am. Saina. Thank you, kaayo. Wala. Naara day signal day. Yes! Naara yung signal diri amo nang halipay jud ako ang mga kalamnan og mga laman loob na uy nanadyo ko signal diri kana makita na jud ko kana nakita na jud amo ang lugar sa kuan sa satellite. No, iya ang ganyan pa ko sig message di mo basa doklon te karon. Na diri mo live. Ani magdinukloray ta. Ha? Na. Yan akong bana 58 from Germany naami puso sa panabo. Puso kanang bomba. Yeah, pansin ako ha. Salamat yan, gwapa. Gipagaw na ko yan. Tagda na ko. Bala ka, Jessa. Kada mga pangalan niyo po. Bali. So, ano mo pag-shoutout mga pangalan ninyo? Yan ako dahil. Di ko pansinin kay Lucia Marie. Hi. Ba ni mo ta? Naibang. So. Saan nang sa naibang sa ba? Saan nang? Ay tama di ay magimo na kog mga content di ay na kanang parang pang drama na jud. Wala mga kabuang pero gusto ko kanang gani magdrama jud ko kanang maghilak na masuko. Kaya ana sila bagay daw kung magmaldita. Ako no action sa nang bagay daw kung magmaldita. Shout out Kuya Ambe from Misamis Oriental. Malingaw jud ko imuyaan kay Joby Bonda. Pila mo gidadiyaan 28. Rachel, tuan, nagsaba na po. Onya, Rachel! Charot. Nisabaan ko. Pero sa personal no, pag makauban ko niyo, hilumon jud ko. Nabara sa first meet na to, di jud ko mo saba-saba kay. Ano magud sila na pag first meet na makitaan ko nila, mahal na sila na kuan ka ng Wilhay lagi ka sa kuan ay sa kuan social media kanang saba kay kalamit nami ka tadyak kanya sa personal hilumon. Di mo makana magud ni pag first meet magud di ko gusto na maghinilas kanang pakitang
Ganang, sana, pagkitang galawan. O niya. Una ko mga joke niya, di nyo mauyunan. O, marong ko. Kila is life kay, of course, Marlo. Kamat yun. Siya tayo from Pilipinas, Tagum City. Oo, sabaan ka. Sabaan ko pero sa personal dili. Ayaan ba ang bata ko maluoy? Unsa may? Ta, maguban. Ta, og maguban ta kabuhion jud ta permi. Ano man? Data ka plus. Tag-joke ko patay na. Ay, kung tahin na, mawalan ako sa kalibutan. Mudoa mo sa muang kuan. Mudoa mo sa kuang kuan. Sa kong boral. Clary scan man kaayo yan, of course, is Wiglo. No. Hi, Regine, kola mo. Ay, kole pa, no? Diary. Tahay, maayong si mo. Naay pangapiyaan og muka. Naay nangapiyaan og nika og biko. Unsa sumbi? Unsa raw? Siya lang iyaan, kita pa maggara kayo ka. Iyaan ba? Aga pa, kababadlong tana. Oh, jaw. Unsa ka? Unsa na yung imong lingwahe? Ay, karon jud ko nakakita og ko ano sa tuang message diri ana, nangumusta intan ka sa kuha. Hi May. Kumusta naman ka? Okay. Sama sa ginayon ko na di ko happy, dili ko sad. Murag sad ko, di ko sad, di ko happy. Naros to nga. Magkita sa tayo bago ka ihaya. Ano yan? Puhon, Aileen. Ako siya di ko patyan sa kanya ni Aileen gid oh. Bites baga, busadong amo. Yes, of course. Pag live lang iyaan. Mag-live ka sin star mo. Imutuon di ko anak kana ganing mga star sa kuan live. Shoutout iyaan from Malamog, Davao City. Tagda po ko iyaan kay Faith Clarice Castino Silva. Ay sa live ba si Velia day. Iyaan di lager ka mo message. Unsa na? Hi Mary, kaduwa si Mary. Kumusta na ka? Okay lang ko. Makita na ako sa mata ni mo. Ang unsa? Uy, wako yung muta. Bago ko yung lambos. Ang unsa day ka? May. Layo kayo kayaan. Duawon sa imong burol. Mao ba mong life? Kaya ako karon kamarod ng pixel. Magani. Ato na agi, dili. Sa maranig pixel, sa una kung ako ginakapihan, murag container. Pwede ko mangatbat. Bueng makaayaw na ay panganday na mabuhi ka pag hisgot og burol. Dito padulong no. Dito padulong pero wala ba ka na? Dili mi muduaw kay mapiti pag live na iyaan. Haya, love you iyaan. Gisay masturya. Kung gihaya na ko, simbak ko. Iyaan na, toothbrush na kang ano, nigawas ang baho sa kong baba. Ha? Nigawas ang baho sa kong baba, kaya na, toothbrush na ko. Tabuha kong baba ron ay, pero okay lang, di mahalata. Oh, maghubak live na taani. Sesame Online Shopping, thanks for Barbie in Kids is watching. Hi.
Ay ko, glabda. Okay ra, single yan, basta wapa. Aileen, spray na thank you. Inom ka, nalang ka og kape yan para mainitan ka. Mga ba, Aileen? Thank you sa mga 100 stars. Pero, makasunod. Kung makasungod ka sa kung ano, bali 200 stars food. Wala! Ganing ka na. Balagway oya basta kuan gwapa. Yun na, makatabang pagkagwapo kung single ka, Jesus Christ. Patagulun ka, di ka mo. Iya ang paspas kay mo request na po sa Facebook ro na sana ang sa to Stephanie iya ang bahog bilat kabalo lagi ka shit my god ako ang sekreto to na ako mga friends lang ang nakabalo ha pero ngano kabalo ka nabok ang bilat my god hi Vanessa pinyor si mong ha palaway na lang kaiyaan well minakabalo lagi sa akong sekreto ng van ay, bakit kayo ganyan? Simple ko lang, pero maganda. Pagkita itong date, pagkita, gwapa tayo. Ay, may buta siya mo, ha? Yan, Diwali daw ko, be. Mel Jane. Si Diwali. RJ Saniko! Hoy, RJ! Kani si Rian, no? Tigay, uyab, wajyo. Oh, dagang kayo ng hata sa uyab, ha? Pero maski isa, nagbagong tuig na lang, wala dyan nagkuhan sa kuha. Asa man nagpanghatag ninyo? Sige mo, panghatag niya, wala ni message sa kuha. Busog na unta ni sikuan karon. Wag yun. Pansin ako, pag notice po, Maria at Pre, tutunilin kuluwa. Hi, Jerzel. Karen Monet, talinon. Di ko mabasa, no? Shout out ang Sibuyan. Hoy! Sinulog ba? Hindi ka matay sinulog. Kadahag mga Tome, I need 20k. Ikas pa na ko ay. O sa pa, halos na nasa kuwatanan. Kagid, Kaspa, Bahogdi. My God, I'm so perfect na yun. Nya ugat to na ko ang paa. Kung na nasa kuwatanan, sa akin ng lahat. Good morning, from Maragusan kay Emily, Datu Laita Salva. No? Makala ko na blessed. Yes, I'm so blessed di hapon, no. Despite bitawag na. Despite sa ko ang mga kuanam, kaya ko bless ko niya kay halos sa kwatanan kagid. Barikos, putot, itom, tagtagip-tip. Masakit on. Basin tuwayon kayaan. Adon, kanang tuwayon, di na juga maulian anang tuway. No, di naman yun ako kay basi pag mga mga 5 meters kalayo, ano mahal yun tuway. Yeah, basi pag magkuan tayo, hilam-hilam naman akong baho sa kong kuan, ve. Hilam-hilam na jud bro kung mo anak ko gamay mo ang klala niya ko ang batiis maka ay, something wrong. Anak lang. Sa mukha, pansin na po ko oy kay Honey Jane. Wa jud nagpabuto diha ako nagkagulkul ako ang ubo. Mura ni pabuto na ko diri Niwigil ako ang heart keyboard kaya basa ko comment. Pero sa tuang tanan, sa tuang mga New Year's resolution, dapat tatang magbago. Adi mo bago kung happy mo tong last year, stay jud mo na pagka-happy. Kaya mo na jud mura na ko akong puro magud no kay mura na ko ganang 5 kabuk anak niya, 2 kabuk ban na. Pero siyang nahikutan on aim. Mo ko amaw. Yeah, shout out ko diri. Iyaan, shout out Ken Cano, Il Pramiligan City. Tapos sa tagin na lang sa kog late na pinaskuhan is resolution lang. Tapos kamamlo mo mga yo, dili sa kuha, nga nasa comment town. Uy.
Shoutout si Moha from Hong Kong. Ariyaan sinulog. Mo gani Ibanez, Jen Ibanez wadyo na ibalik ko na ako na wala ganang mo ato yung sinulog, inyong plate, inyong accommodation, og allowance ato yung ko karon dayon basi pag wala pa ko paghimasa. Na. Ato yung ko ito. Bless you kayaan kay daghan kaya sa to. Kadagang kag talent nya real talk always. Hi Mary Joy lahong talent. Lahota. Sayo sa kadagang sa kadagang sa talent mo kabalo unsa. Yaan ako apam. Nako apam si Shatsi nako apam na amigo ihatag na ko sa nimo. Ay ihatag na di na mapadugay-dugay Jesus Christ. Sige ni bagut-but ni si Inday diri okay. Magbulag rin hapon na naay uyab iyaan. Sa man? Yan ako mag-uyab ani? Single ko abang buhay? Gwapa gihapon sa 2023 yan. Yes, of course. Hala, pag yun ako gwapa ko. Ni uwang. Ano na ako gwapa? Ay! Nihila mga iro. Kaya ako, pre. What? Ano ko na gwapa ko? Yan ni Uwang. Pag yun ka, na gwapa. Adlo ka, Jesus Christ. Lord, tama. Ang sakto. Gwapa ka! Ang mga ero na nagkuwang. Di na yung kakuha ng tuay. Yung kadawat. Mukha mo ng iruan. Matirador ko itong irua to ba? Gago siya, ha? Gani. Na-anxiety na ko. Sa iro lang daan. God. Di sila mo sugot na gwapa ka. Mogana imare. Ermare. Dili na mo na iro. Sa silingan na mo ng iro. Siguro no kay ginahungungan na sa tagiya ba. Galab-lab ito siya. Dili gwapa siya. Masisig ko na ilang iro ba? Ipasisig ko madyan na. Ganyan, mga iro. Ang mga iro diri kada sila kanang wala na sila kuan oras. Mabuntag, maudto. Sige sila kuan nang say taga na ungol. Dede ungol. Wala na sila kuan. Basta to gabi ira man na kasi naibuntag na sila morning shift. Shift morning chef dire. Shift. Maglakad ka na kanang pagbasa. Chef, morning chef. Morning shift. Ang chef katigoto, ang chef tigoto. Morning chef. Morning shift, chef. Barko? Yaw pa mo na. Patiro ni Uwang ay Uwang di ay ganahan si na giganahan og gwapahan nimo. Yan nito ka po sakit sa utok nimo yaan ba? Aba amara. Nawala jud akong kagawa sa kinabuhi yaan. Magkatawa ko si Moha sana nawala mo ako wala jud. Christine, my boy Christine J. Pa-shout sa Moha from Turil, Crossing Bayabas. Pambaba. Ako will nagkaon tanaw sa live taman na imong ubo. Tama na ubo. Di man ako sila makontrol no.
Guess, bahalag wala iya basta pak na pak ang kelay. Oh, eyebrow studio, Ma'am Abby. Ma'am Abby, ano na? Mabalik pa ba ko ani? Kaya murag nagka-fade-fade na siya bala. Tanan jud ako ano, nagka-fade-fade na. Ang ako ang kilay pa-fade na. Ang ako ang feelings pa-fade na pud. Akong kwarta pa-fade na pud. Akong pag-asa pa-fade. Puro pa-fade. No? Shape. Shape. Morning shape. Wali man. Chips. Chips. Janbe. Gimo mo. Nagkana to. Buguan ni ay. O ako ra. Nadhin. Kabilan. Na may ikagkilay ti. Of course. Bisa sana nag-giriso. Mamlo sa una ka na yung mula ka ako. Naman ka kilay pero pirang kapi kasi ay bro ay. Nabiyaan na dahapon ta. Kasi pa nakakilay na ka Jesus Christ. Navi ka fresh ay. Yes. Queenie. Si hingos ay. Wala kayo pero di ko mo hingos. Yan na tulo na ko mga kondari mga sipon. Nya green. Ganahan ka mo ganahan mo mananaw. Basa. Eli, gapan mo yan eh. Thank you very much. Basing po rin yung makapali sa kinaboy yan. Sa mga hatag sa kuwag foreigner dira, no? Mga Power Ranger, panghatag eh. Sige na, pugsa sila. Pugsa sila. Yan ko na yung mga Pilipino, pugsa po sila. Mga, ako ang mga gipangita ng mga 38 pataas. Ayun yung mug, lapas sa 80 or 70. Okay, gusto pa dyan ko maglungla sa amo ang chart. Morning shift. O sa pagbasa na, shift. Shift. Morning shift. Dili, shift, dahil tigluto. Morning shift. O, tama, shift. Diba, ako na siya, silent T. Morning shift. Good morning, Yaan. Okay, alas 10 naman. Thank you kayo sa patanaw sa kuwang live, no? Okay. Bisapay kong tabahoon. Alig mo tawag dito sa tao, Jesus Christ. Happy New Year sa Happy New Year sa tanan. Salamat kayo sa pataran sa kuwang live o Happy New Year sa tanan o daghan kayong salamat sa inyong pagsuporta sa last year sa kuha ay kasi ako nagsugod niya. Last year sa kuha hantod karon daghan kayong salamat sa inyo nga o pagsalig sa kuha na gwapa ko. Pagsuporta sa kuha sa mga kabuang nako sa sa Facebook. Thank you kaayo. Daghang kay salamat og Happy New Year sa tanan. I love you all. More pabangbuan pa jud ko mabasipag mura na kog iring gikabuhi. I love you sa tanan. I love you sa tanan. I love you Jud. Ako ay kung kuan sa inyo ha kanang pasalamat. Og suporta mo dapon sa kuha maski masakit na ko. I love you.